nato sa uman. Ang tanan, dili niya kasipatan ang iyang mga hingala. Nibutang-butangan niya ang iyang isikata. Ayaw niya ang nagsalipay sa Diyos. Apan, pasinunggan niya kantong maluhon sa Ginoo. Tumano niya kanay ang iyang sahan. Isa-isod niya ang pagkuman niini. Magpakulang siya sa walay pagkatato. Kung dili masubono ang pagsaksi bato sa dili sana. Ang magbuhat niini dili gayon mapakyas. Iya sa Ginoo makinig kalimutan kung ang tanan nga alaan niini. Ang yuta ug ang tanan nga nagpuyo niini. Ipayulan niya ini sa law ng katubigan kung ipasukan nila sa kalibatan. Insay makapunan sa buntod sa Ginoo, insay makasunod sa iyang walaang templo. Siya nga maayong kinuhatan o kutlig una-una. Siya nga wala magsibag Diyos-Diyos, masulundon sa kamag-uran o dili pakakon. Panalanginan siya sa Ginoo, o ilhon siya nga dili sad-an sa Dios nga iyang manluluwas. Imo niini ang katawhan nga molamok sa Dios, o musimba sa Dios ni ako. Ablihi ang mga gamhaan, uksi ang karaan mga puntahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo. Usgan o gamhanan, ang Ginoo nga madaogon sa pangbubaga. Ablihi ang mga gamhaan, buksi ang karaang mga puntahan, kay musulod ang gamhanang hari. Kinsa ba kining gamhanang hari? Ang Ginoo nga labing gamhanan, siya ang madaogong Ginoo. Imahal ko ba kayo ang inyong templo o labing gamhanang Ginoo? Gusto ko kaayong ato dito, nangayon ako sa kawalan sa templo sa Ginoo, nag-awit sa kalipay ang Ginoo kalag sa buhing Diyos. Bisan pa ang mga boryo, nabuhat usala, o ang mga maya na ilang bulukanan. Ibutang nila ang tungkol sa iyong mga halalan. Ginoo nga labing gamhanan, akong hari o akong Diyos. Pagka malikayon sa natuyo sa iyong templo, kanunay sila nag-awit o mga pagdaling kanino. Pagka malipayo ni atong nakadawat o kusog gikan kanino, buot sila muluaw sa bukid sa Sion. Sa paglandas nila sa mga nagugang wayo sa baka, nahimo inilahit sa mga ulo, o kalabot inyong mga likaw sa unang bulan. Nagdugang ang ilang puso, sa nagkalayo ang ilang lakaw, nakita nila sa Sion ng Diyos sa mga Diyos. Pamatila itaw ng akong pag-ambok, Ginoong Diyos na labing gamhanan, patalinghugi ako, o Diyos ni ako, panalangin ang akong hari, o Diyos, ang hari na imong ipinag. Usa ka adlaw diha sa imong templo, mas maayo pa kaysa usa ka libo dito sa laing dami. Palabihon ko ang pagbarog sa ganghaan sa balay sa akong Diyos, kaysa pagpuyo sa mga balay sa mga dautan. Ang Ginoo among manlalaban o may mayaong hari. Nanalangin siya kanamon uban sa kaluoy o dumo. Dili niya ihigaw ang utang maayo, kanila nga nabuhat sa mata. Pagka malipayo ni atong nagsalig kanimo, o Diyos nga labing gamhanan, galing ka mo, dahil na ang
Alipay na, pilihan. Dapat ito ka na sa tungkuan din. Ilan ipay? Nagmanong siya sa dagat na siya'y nabuhat, sa yuta usap na siya'y nabuhat. Galing ka mo, pangmuhong kita o musibang kanya, pangmuhong kita at umamang sa buhay na ating pangmuhan. Siya ang amang Diyos, kita ang katawan niya na iyang galiman, ang panahon na iyang ginamit. Pamatiyan karon ang iyang isulti, ayaw ganina ang iyong ulo, sama sa inyong kahilangan dito sa Mereba, o ingon man dito sa kabingawan sa masa. Itong gisulayan nila ako, bisan nakita nila ang imuhat ko kanila. Sunod sa 40 taon, wala akong malipay. Cerita ko, Gino. Cerita ko. Pagkawa sa ilog nila, nagbumilis sila pagkaman sa akong mga subo. Nasuko ako o nanumpa. Dili kayo kamo makasulod sa yuta nga akong makaulayan kanino. Pasalamatin ninyo ang Ginoo kay maano siya. Ako upang ulugdan ang